Mga kaigsunan, mayong adlaw katong tanan. Niya po to sa akong channel. Apang luna nun, magluto-luto ta mga kaigsunan o sudan. Kay gutom masad. Okay. Ngita tag sudan nga minus o gasto, di ba? Aron makasave ta sa ato ang pitaka kay way sulod. Okay mga kaigsunan. Okay, ano ta magpanit ta og kalabasa. Amo ni ato ang putaheron, kalabasa, squash nuggets. Mamangkunoy nga na ni. Okay, magsunan ng panita. Okay, atong panitan. O humana ini magagsunan ato na po ning banggoron o alaran o sa kailan na bangguran mo alaran man mo ni gamiton sa maghimo og atsara kaisunan itawag ka ng sa papaya bitaw atsara papaya atsara. Okay human na ini ito na po ning iadto sa kaha na mainit nga mantika aron atong gisahon ang panakot nya dayon ilunod na to ni o dayon set aside. Ako na pakita niyo kung saan sunda lang aron mabutas punto nga makakaon ta o barato. Dili mahal pero nindot o lami, dili kay nindot lami kanon. Okay na manata o banggod. Okay, ato na ning magkumbatag guan na ato sa ning andamon magkumbatag panakot kanang bumbay o gahos o estesos ato isagol dito dayon ni sitasay na pod kay atong tiplahan na po nato laing mga ingredients. Simple lang ingredients na mapalit nato din sa kilid-kilid sa tindahan ginagmay ayo ka baka isunan kay way gasto ni ato ang di makagasto ta dako ray 150 ani daghan na kag mahimo sa katapirwer puno sa imong 150 dugay mong usap-usap sa panahon nga gutmon ta pwede muukab na pud ka sa imong tapirwer dugay mahurot. Di nga mamalit ka nga perting mahala gamay ra di ka busog sa ka putos nga imong ipalit mga kaisunan ka panahon na di ba? Okay, mahal. Ay pa ni kita maghimo kay mahug sa barato, di ba? Okay na. Kwantag bumbay ug gahos ato ning dito igisa aron ilunod na pud ang kalabasa nga atong gibanggod. Okay. Igsunan. Sundi lang ko ninyo. Okay, niyata sa pag-init sa kaha ng igsunan. Okay. Nga sa pag-init sa kahaog at lunod na ang ahos sa Bombay. Okay. Until nga mo brown na siya, no? Pag brown niya, pag brown na niya, ato na ilunod ang giniling binanggod. Kuan. Na sa giniling pero binanggod man eh. Kaya mo binanggod man galing nga gibanggod man na sige binanggod nga kalabasa na kaisunan ano siya ang forma mana ni ato sang panglingon nga ato kang idaplin oyster sauce nga tulo ra ka klase nga panakot at ingredients nga ibutang ani panakot kanang ahos bombay o kanang oyster sauce na sa dire nga ito pag umanag mix niya ni ato na pong isagol tong uban. Sundi ko ninyo makita lang ninyo. Niyarta diri no sa lamisa
Gihaon na nato ang kalabasa nga gigisa. Ito ning butangan sa atong laing nga ingredients na pod. Itong butangan niyo, tanawa ko ninyo masunod ninyo kung usawa na to, asin. Asin yung reaksyon na asin. Asin. Sunod na paminta nga powder. Okay, ahog. Okay. Sunod. Yan na, harina. 1/4 ni kilo, 1/4. Sigurot na to na aron gamay naman na 1/4. Sigurot na to. Okay na. Ito sang naman mo okay. Aron ma-mix ko siya tinuod no. Okay, yan na. Reaksyonan. Mix na to. Okay, yan na. Itlog na po. Manag-mix na to ang harina, itlog na sa sagol. Okay, itlog do kabuk itlog. Mix na po nato na. Karing beef loaf, corn beef. Ito na po na i-mix ang corn beef. Pagkuman ini, ato nang iluto sa kaha dito balik. Sa kalapad ang mantika. Gigamit na to aron mutaw na siya. Dayon, kaon na. Tilaw na tani ron. Okay, at ngayon ninyo sa forma ni maluto ng reaksyonan. Okay. Corn beef. Di na beef loaf. Corn beef. Malibog ka ng beef loaf. Corn beef na magmamaura. Okay, magyan na. Okay, may ito natin i-review ang atuang mga ingredients, no? Paminta usa ka kutsara, asin usa ka kutsara, ahos tulo ka lusok, o bumbay usa ka buok gamay, mao na asin usa ka kutsara, utron ko paminta po sa kutsara. Okay, mao na to. Katong harina 1/4 o usa ka lata nga corn beef. Okay. O kini breadcrumbs mo pa ati ligid-ligid o kung nag-mix so makita nyo karon na mao ni iligi atong iyabo na ning breadcrumbs sa ning plato nya ligid-ligid dayon prito dito sa kaha na pod. Okay. Kayo na no. At ngayon ninyo og sundi ko. Okay, mao na ni, ready na para sa kaha pang prito na ni. Humani ni kaon na ta. Okay, ready na. Sundi ko ninyo kay magprito na ta ato sa kaha. Atong abuhan nga nindot kayo overlooking. Open air, di kay overlooking sa yuta. O may bungbungod, overlooking kayo. Okay, wala na. Kaha init nga mantika o isang lapad, ani na to ibuta. Okay, ready na. Okay, ato na lang ipamutang ug humana na ug mabraw na kaon na ta. Okay. Hindi ko. Okay, prito.
sanggarito, lukob-lukob, 55. Sarap. Okay mo na ni panahon na ni ang akong giingon nga pang-eat na ta. Kaya na brown na. Okay, di madugay. Gamay na lang kulang. Haunon na nato mga kaigsunan. Luto naman. Okay mo na ni, panahon na ni sa akong gingon. Mao na ni. Usap na ni ron. Usap. Okay, tilawan na to. Ketchup. Okay, lagyan na butang ato ketchup mga kaigsunan. Tilawan to niluto na kog lami ba. Okay, dahil ketchup. Tunlob ta, tunlob. Okay. Sarap. Lami. Lami tinod. Puyod to nga. Ragpon. Pwede ulam. Pwede snacks.